More moments later. Hello mga listeners, good evening. Ang oras alas palandag sa ta. Alas 9:23 mga listeners karon no. Bago pa nahuman ang simbang gabi. Lahat po itong primero nga video no kay Misa de Gallo to. Ganinang buntag no mga listeners niya kini simbang gabi. Nya intro vlog ito ni mga listeners. Intro vlog bisan mo ba taka-edit no, advance ang tadaan para diretso na ba, diretso na edit. Kaya tayo mga listeners. O intro vlog ito ni mga listeners sa dramang Lone Ranger no kay aron kuan matik na kung ma-edit na kung maphone matik na to i-mix ni nga vlog o bubuo na siya natin ang vlog mga listeners no kay kuan gabi na baklay pa pauli no. Ang oras, balik ko na ko, ang oras alas 9:24 o December 23 karon mga listeners. Ugma na gud ang katapusan nga Misa de Gallo no, December 24. Unya sugat pod sa Pasko hindi ka gabi sa 24. Na mga listeners, salamat ko kay nakalahutay ko og pagsimba bisan og kuan kanang kulang-kulag to pero milagro kay kuan bisan og kulang kung tug mga listeners milagro kayo kay wa di ko batiaw kanang labad sa ulo ba bisan akong tulog tag 2 oras ra dapat di time nga usang oras ra kapin nya milagro sa Ginoo kay nakalahutay gyapon ko nga wa di ko ingog naglipong-lipong ba makaingon jud ko nga kuan jud basta para sa kayuhan tagaan jud tas Ginoo kanang kuan kalig-on kadasig muna akong natingala ko kay kanang magsigog edit ba kay kapoy ba kana kanang nainig di man ka nga luwas o kabangon na nigbuntag kabangon ako mga taglas 9 alas 10 usahan na pa apit na alas 11 pero milagro karon kay bisag tagdugay ko makatog mga alauna na makamatag ipong ko alas 4 para makasimba dahil isa kay gayon nga nasipyat ko katong pagka pizza sinuibi kay na kuan ko ato nakamata ko alas 3 nya alarm clock na alas 4 nasipyat bitaw noon wa jud dinon ko ka mata sa alarm nakamata ko alas 5 bidya na nahuman ang Misa de Gallo so nasipyat ko usa ka kadlawon pero masalamat ko kay sa Misa de Gallo nakalahutay ko ani how jud nang gipangayo sa Ginoo mga ka-listeners na kuan gid kuan ko ba maka lahutay kay katong mga niagang tuig wa gyud ko ka kuan ko makatagad ba murag
sa gana-gana lang itong niagin tuig ba, gana-gana lang makasimba ug di good po, di nga na ba kurang kung kuha na kayo ba, focus ko kayo sa akong trabaho ba. Pero karon naka-realize ko nga importante kayo nga magpakabana kita mga kalisteners, no, para sa ano ato ang pagsunod sa Ginoo ba, nga mapamatud-an sa nato ni sa atong mga buhat bitaw kay para kuan pud ta kay makasasala magid ta, makabayad-bayad ta sa atong mga sala ba. Mangita perdi mangita perfecto no, makasala ta kada adlaw ana nga maningkamot ang kita mga kalisteners nga maka mangay pati pasaylo sa Ginoo no nya makabana kita og simba. Muni karon ako lang i-share ninyo mga kalisteners no, para kuan na importante yung kaayo no, samtang buhi pa kita muna kung balik-balikon yun no, samtang buhi pa kita kamot kita nga makasimba, makapaduol ta sa Ginoo. Kaya nakahuna-una ko itong naigi po sa Facebook sa una ba na hindi na ito paabuton nga ang laing tao na kung naimudala na ito sa simbahan. Katong gipo sa Facebook nga naay ka ng caption ba nga in English man to siya pero Bisayon ayaw paabutang lain ng tao ang magdala ni upaingon sa simbahan kay gisodo day taglungon. Kay numdum ko ito nga po sa una, hindi ko kalimot atong na ako ba nga samtang buhi pa yun kamot kita og simba, samtang makaya pa na ito ang paglakaw padung sa simbahan mo simba kita mga kalisteners. Kay kuan importante kay na nasa ito ang kalagsad no, kay naman tayo kalag kay og lawas ra murag lawas ra na murag tag mananap ba nga mamatay na lang wala lang matay ni mga mananap kay dito na mag kuan wala na. Pero kitang tao kay namang espesyal man tagibuhat sa Ginoo ba nga natay lawas ug natay kalag mo na ang kamot kita sa atong mahimo sa atong makaya no, buhatag mga matarong nya napay mga pagsakripisyo kini ito mga pagtrabaho sakripisyo pud para sa atong pamilya man no, mo na nga kuan importante lang gid nga di ta malimot sa Ginoo mga kalisteners no. Mawala na akong pagpaambit niyo mga kalisteners no, dili sa ingon nga nagpasikat ani ako lang ganahan ko mo share pud niyo ba kay Pasko man no, atong pagkuan sa Ginoo ba na ato sang mapakita sa ato ang pag mayong buhat nya. Salamat kayo tanan mga kalisteners no sa inyong kanunay nga pagpaabot o paminaw sa mga drama. Salamat kayo kita dako kay kong pasalamat yun mga kalisteners no, kay di patungod ninyo wala po ko yung mahimo no, ako kay mug na kuan ba nadasig ko nya nakatabang sa Ginoo pinagi ng mga itong mga ads nga mga mugbo absig mugbo lang lipay nakakuanaan niyo mga kalisteners no, nakatabang no na ako nasakit man jud ko gikan kapait ko vitamins. Salamat kayo mga kalisteners nakapait ko vitamins para sa makalahutay ta og edit og drama mga kalisteners no. Salamat kayo na tanan mga kalisteners. Di na maglangan paminawan nyo ang part limot na nung part 7 ba to? Part 6 or part 7 sa Lone Ranger. O karon mga hikaram niya karon ang laing sumpay ning sugilanon Lone Ranger. Layo ng ako nalagtan. Pero, wa pa ko'y nakitang tao. Pulos kasagingan kining ako na agian. O kining mga bunga sa saging. Dagko kaayo. Ug ang iyang bulig. Hapit na gani mo abot sa iyo ta. Ha! Ang bulig sa saging. Naigo ang bunga sa maong buto. Laing buto. Kisang! Tao nga naghukas. Nagtion sa armas. Ug ang iyang ilong. Dunay murag bukog nga. Nagituhog sa iyang ilong. Nagpaingon na siya niya ako. Unsa?
La, Amang ka ba? la, la, la. Oh. Amang gina ka? Pwede ba? Ayaw lang itiyon akong imong pistola. Mamatay ko, ana. La, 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 la. Ha? Palakton ko nimo? Asa ko pa ingon? La, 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 la. Maluoy ka. Ayaw lang ko po sila. Okay. Mutuman ko sa imong mando. Asa ta pa ingon? La, la. Misin niya siya. Nga palakton ko. Okay. La, la, la. Gipahunong ko niya. La, la, la. La. Doon na siya gusto ipakita na ako. Unsa man ka na? La, la, la. Doon na siya kitudlo nga dapit sa... Unsa man na? La, la. La. Usa ka kama? Usa payag nga. Giaptan ko ko. Magunsa man ko diha? La, la. La. Imo ko pahigdaon diha? Ugo niya. Unsay buhaton nimo? La, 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 la. Usa? Gusto kang mupahimos na ko? La, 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 la. Misinyas ka sa imong pad. Pinaagi sa imong tudlo. Mura man og usa ka bata. Nga gipangutahan ako kung unsay problema ni mama. La, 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 la. Palihog lang. Ay lagi tion ako ang imong armas, mubuto na. Mamatay ko. La. Ha? Pahigdaon ako nimo. La, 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 la. Okay. Muhigda ko. Basta hipuson animo ang imong armas. Isugod siya. Isugod siya. Huwag yan nagibutang ang iyong armas. La. La. Pahubuan ako nimo. Pagkanayon ako. Romansa ako. Anak ba, oh? Anak ba? Nasilipay ang kanahan. Hinahinay lang. Hinahinay lang, okay? Idiot lang. Kama mga trabahante din sa asyenda ba? Pulos mo mga manyakis, no? Hinaya lang lagi ko. Gusto ko ka nang hihinay lang. Araya? Araya, gisakitan ako. Gisakitan ako. Hinay lang! Nahaplano ka. Unay mong romansa? Ha? Mabalik gusto ni mong romansa na ako ni mo? Ha? Diri, bangon! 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 Gusto ka magkamakigromansa na ako. Dali! Diri! Mura taron og nagduwa og tubig-tubig na niya, no? Duwa! Naglagot na ka? Dali! Dali! Gugod na ako, dali! Dali! Di gugod siya na ako! Ha! Nabalik ako
Tawagan ako siya. Yes, Langga! Yes! Champion ka! Yes lang ka. Champion ko sa berde. Ba, ginako ni mo gaon kay gini mo. Usaman. Uy, kagagakson. Aday. Champion tap. Ayuha, gini mo. May Oo, premyo oo. ka na, Kukoy. Nilapita Ha? Usay din ni napita. Ha? Pwede mo kag... Usag asa ka napita, usag asa napita, mayo Ah, gika. kana. May premyo ka na, Kukoy. Dako ang ako'y hatag ganito. Bagto-bagto ko din eh. Usus, ayuha, gini mo. Laban kay gaon, ha? Bitya! Saman, ha? Unsay saman? Pila may atay na ko. Saman, ha? Ayaw mo mo tanan, Ritse! Oh, Langga! Langga, doon ay buto! Ala! Durigi po sila gaon! Agan ang gipusil! Garido! Patay na ka, gaon! Patay na ka! Unsay garido? Patay na ka! Patay na ko. Dili, ang imo sangay! Patay, garido! Imo sangay! Ganong gipo, sir? Namago! Garido, kay lubagong o. Garido, lubagong Garido o. na ba ko? Di ka to siya ba? Di. Namago man. Asa ni ka po, sir? Garido, may bukbuko, garido. Garido lagi ko. Di katong katong ipasil ba? Tanan nakasibat nak kay gin Mirisi. lubagong liog. Mao ni pago sa mga taong mamago. Garido may sus. Jabira. Garido lagi ko. Di ka to siya ba? Wa kay labot. Sa siya ay. Mao na pago sa mga taong mamago. Oh, lagi. Pago kasugalan ang aing patyon. Garido, yung patyon. Sanang garito, Langga! Mato dito mga tao lang ga. Ay, naglangga ka na. Langga pa niya! Ako may nakatubag. Ako may nitubag. Ako may... Pulutan? Oh, dili. Ako may nito. Yata pa ni mo, Dili. Di, mato ba itong mga tao nga sakop na sa Scorpion Gang? Nasa man? Unsa? Saan? Scorpion Gang. Huwag yun makatubag si Kukoy na ako. Siya kini tawagan. Hello. Bay, sorry kayo. Huwag ko katubag. Saba kayo din eh. Unya, gisilent na ako akong cellphone. Taha ka. Saman? Usa na balita diha? Okay Nabalik ka? na ko. Ha? Nabalik na ko. Dili po sila dire? Naibaw ko. Ha? Nagpadaplin na ko. Hindi asa ka napitan eh. Di ako sa may iskina. Gawa sa bungan. Nakita na ko ang mga tao nga nagdinaganay. Gaya pabuta ko diha. Kuhaon sa ako akong premyo ha? Premyo? Asa nga premyo? Kuan? Gikan ni Garido. Daogan sila. Ay! Oh, sige, magpaabot ko rin mo. Bye. Si Cherry. Tawagan ko siya. Wala siya makasunod pa na ko. Kalat siya ng mga tawana. Ang mga trabahante nila din eh. Pulos hangul og mga babae. Sige, pagkakos na ko! Uy, iswan naman! Kasakit! Iyak kong isok! Iyak kong ipakiran! Napawa ako. Mananaaman ko. Sayang patin. Napayang ko. Iyak kong giubukan.
Gipangita ta mong klasiha sa mga tao. Nakahoy! Ako ni ipos-pos di mo! Mga salbahis mo! Mga salbahis ka mo! Ayaw! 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 Maluoy ka! Maluoy ka! Ayaw! Kamong mga klasiha sa mga tao nga wa maminaw sa akong pakiluoy! Kamo! Lugwa laging dugo sa imong ilong buanga ka! Lakip ng iyang tanaw ko iyang sampot. Tanaw na kong timailhan kung doon na ba. May tatak yun ka, Scorpion. Di arday mo magtabok ni mong asyenda. Scorpion gang. Scorpion gang! Ginapit ko ikaw sa pagtambong sa kong birthday, Kukoy. Ay, oo! May nag-iskot ka na ako na. Buko-buko, bakbuk, ato pakubuko-buko. Kiko, ano? Buang, ano? Kan mawa. Ay, Ang pag ko ni mo. Tangtang ng baga ko, buang! ubo-ubo, mang. Adi, ay. Ububuhon na dyan, nanay baga, nanay plima, gamay baga. Basta mauna to, ginapit ko ikaw, ha? Okay kayo! Nasaan na? Kaya maabot nga Domingo. Ah. Doon ako mga kalingawan nga pagahimuon. Nasaan na gawon? Doon ay Games of the Warrior for women. Game of the Warrior? Hmm. Tinood yun na? Kanong nahibaw ka man? Kadungog mo ka na. Sa imo din na birthday, gal? Sa ko ng birthday ko, Koy. Lasag Anong mo. malingaw ko? Si Hilas. Uy, Abuan. nagbilib ko ni mo. Aron sa ingon malingaw ko, kaya ako mga bisita. Nagbilib ba gina ko? Hilasa gina ba? Nya, saman. Unsa man. Mutambong ko. Tambong kay maghimo masagog special quorum. Special korum sa unsa? Libag gina ko. Ilimi, sus, dari gino. Dapita o. Unsa namiya? Tundo mo ko na nimo akong kilid. Ha? Unsa man? Unsa mo ato nimo? Bilib ko, bisag asa napitas imong lawas, bilib ko. Adi, ay. Ayo, tutunan napito. Sus. Uy, Lami, unsa man? Ha? Lami. Birahan na kung Dili, birahan uy, mo. dili. Taw na may taboy agaw. Tika. Naganahan kay ko ni mo. Lami, gini mo Unsay plano. lami? May kay ka mo plano ba? Lami ka mo plano. Lagi. Special quorum, ha? Kuguon no, Rio. Pito. Baya, milipot kang buanga ka. So may plano nimo sa kontag koko, ha? Di, bisag asa ka tanaon, maayo gika. Adi, ay. Dapita gina. Sus, gini ba? Basta mo na to, special quorum, ha? Oo. Nono sa itari nga himuon dito sa akong kumpaw. Kana da. Nindot niya. Gidapit mo ikaw. Ayuhan. O kung makita nimo sila si Django ug Cherry, gidapit usab na ko sila si Django ug Cherry. Kung magkita man kamo, ha? Oh, lagi, tabilibag. Ayuha, ginamang ko ano. Eh, sus. Anong nagpangumo ka man? Ay, kagakson, bilibag. Adi, Ako sultihan. Sige, salamat, Kukoy. Sige, okay lang. Ano na ko, ha? Uy, Kukoy. Saman. Tambog yun kay mo appear ra ba ko sa Games of the Warrior. Mo ba? May dila sabi. Alam ka! Di ko may labo. Tanaw na ta. Ulutan sa ka! Dili. Imugod na. Tanaw ta. Unsa man. Saka sa takuhon ka sa akong langga. Di ko may labot ni mo. Tanaw ra ko dila. Games of the Warrior. Nagsangka ang babay. Martial arts. Uy, gotodo. Pila ka minutes lang ka? Ipusa sila mo. Ipusa kay Bidang. Santa Maria. Kukoy. Basta, ako lang patakaran, ha? Ha? 3 minutos ang sangka. Nya 1 saman. round lang. Nya saman. 1 round lang. Nya saman. Bidang ginang sa manay mo. Mura magnaghagit ka. Intaw ko yung ano, ay. Basta mo na to, Minuto. 1 round lang, ha? Tanaw na to, og kinsay mo barog kanila. Tato Yaman pa. daw. Di. Katong barog nga mananaog. Kung kisa barog nga mananaog, mo daog. Ay! Hello, anak!
Uy, Kokoy! Magbarog yan duha. Sila duha daog. Ay, di lagi na mo ibota ko ipasabot na unsay. Klaro o pasabot lang ga kay bugo man ang siya. Ayaw kayo ipagawas mo nila. Ipusa. Oh. Laruhan ninyo kay... Ang buod kong ipasabot, kinsa tong labaw sa puntos. Laro ha? Awag labaw sa tanan, katong makanak out sa kontra. Anak laro ha? Maya, maugdi mo daog, ha? Anak laro ha ba? Tanggo. Mura magkikasabuan ko nimo. Ointo. Unsa man ha? Unsa ba? Ato na ako. Nagaw na! Oh. Sige, ato na ka ha? Sige. Uy, pangimbitar og babae nga mo salmot ha. Hindi la. Ayaw lang ka. Ang oras ta. So ina ko. Pero, di lang kong pasalig ha? Saman. Ha? Di lang kong pasalig ba? Saman. Unsa man? Di lang kong pasalig ba? Okay na ba kong pasalig? Kinsa maghang imong papilon, ha? Di lang ko maniguro. Wa man kay ko'y kaila nga babae nga mo apel og sangka sa martial arts. Saman. Sige, Kukoy. Ya. Basta adlaw Domingo, ha? Ya saman. Bida yun ang unsa man ni mo. Unsa naman, sir? Espes yun ito na agawon. Ay, nagtagda. Basta mao na to. Ya saman. Karong umaabot nga Domingo, Saman. adto sa akong compound! Ay! Ariglano! Ho! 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 Adamon ko na ang imong kumpay ha. Kaya sayod ko. Gigutom ka. Sige si Django, si Kukoy. Bahala sila kung asa sila. Huwag, kailangan maghatod ako sa akong entry. Para sa umaabot ni Games of Warrior ni Carrito. Unsa? Patambungon ta? Oo, bay. Pero, wala akong pasali ko eh. Kaya mingon na kung wala na magkita. Salamat, Kukoy. Okay na. Pero di ba, kung musalmot man to si Cherry? Tinuod ba ka ang iyang giingon? Mura. Interesado mo to siya, di ba? Unsay matang sdo? Martial arts, huy gutudo. Unsa? Huy gutodo? Tanap kay unsa ka dungog ka. Oo, huy gutudo. Dili ko lang papilon si Cherry. Kapugan ka sa nimo? Pringkamutan ako. Pero kadiyot lang bay, kadiyot. Unsa man detalye si mulakaw? Nga imo tong giagpas ang kailan ni Querido. Nga mo'y nagtulis nako. Ug atong gidudahan nga mo'y nanguha na ito upat ka mga taong ni ambos kang misteryo. Nagmalinaw na ang iyang kalat sa impyerno. Pansya ko. O grabe ang ilang sindikato. Sindikato sa unsa? Sa Scorpion Gang. Nga naman. Sa dihang naapiki na siya. Siya pang niunay ug patay sa iyang kaugalingon. Ano? O si Budbay, pasabot bay. Iyang gidus mo ang iyang kaugalingon. Hinungdan nga nitao pang kutsilyo siyang liyog. Ug namatay siya. Siyan? Iya kinigihimo. Sa diyang nagpakisayod ko. Kinsa ang pangu sa Scorpion Gang. Paidyan ko. Tataw kayo. Nga. Bahalag mamatay sila. Pero dili gid sila matugan. Maubabay dyan ko. Mao ka na ba'y Kukoy? Sa ato pa. Nagkasangkasa mo. Oh, ba'y Kukoy. Apan napiog na ko siya. Gilupig na ko siya. Ug sa diyang wa na siya kalikayan pa na ako. Ibaw siya nga nag-ungaw na siya sa kamatayon. Gihugtan ako siya sa pagpangutana. Kinsa ang pangu sa Scorpion Gang. Wa na siya mahimo. Tugod kay, di na nako ang kutsilyo. Ug, nagtion ako siyang liog. Inay mo tubag siya sa akong pangutana. Ug mutugan sa akong pagpakisayod kaniya, kinsa ang pangu sa Scorpion Gang. Iyang gihamag ang iyang kaugalingon. Ngadto sa kutsilyo. Ug niigo kini sa iyang liog. Ug namatay. Giga. Klaro ba yun nga? Sakop siya sa Scorpion Gang? Nasuta na ko kini.
Sa diyang gihushus na ko ang iyang krasunis. Uy! Ug nakita na ko diya sing sampot. Ang tatak sa mananap nga skorpion. Mauba? Di arang imong brandy lang ka. Salamat. Og, makabiya ka na. Kaya magkalingaw ko dari sa ikong cellphone. Okay. Sumsuman Okay. Hipusan ang dila mo. Magkalakaw ka na. Okay lang ka. Magkalingaw ko sa iyong cellphone. Unsa kay? Uy, diya sa kong messenger. Ano na message? Tanawon ko ni. Unsa man yan loading pa. Okay. Nagkahinay nagkaklaro. Uy! Malhibos ilong! Ang akong batos! Nangayon akong kwarta kay musibat siya. Patay na! Nagsiga ang mga mata. Ug may kutsilyo nga bitaop siyang niyog. May nakasuwat sa ubos. Usa ako kasakop sa Scorpion Gang. Huwag ninyong tularan. Malhibos ilong! Kinsa ang patay ka niya? Kinsa! Langga! Langga! Jennifer! Uy, unsa na? Ako ang kining... Hala! Ang imo man ang amigo lang ka. Katong masyador ni mo, di ba? Oh my! Ugo niya! Gipatay siya. Hala no! Nganong gipatay man na siya? Ambot man! Pero yun na yun, napabasa ko, pi. Usa ko kasakop sa Scorpion Gang. Huwag ninyong tularan. Sakop dito siya sa Scorpion Gang lang ka? Ambot! Huwag ko mahibaw! Di ba? Hala! Uy! Oh, ngano ka? Nahinumdum ko. Unsa na yung dumani mo? Nahinumdum ko nga ang naglugos kang Cherry nga asawa atong Tianggo mao ang mga sakop sa Scorpion Gang. Oh, Jennifer. Bitaw lang ka. Wa na tayo labot, ana. Hala nyo. Dili ba ka ha? Unsay dili ba ka ha? Basin og mga pulis ang nagpatay niya. Ambot lang, Jennifer. Hala lang ka. Imora pa ng amigo tingalig maamong ka. Unsay maamong? Tingalig isunod ka. Nayabag ka! Nayabag ka! Lang. Kinsa man sila nga, muhimo na ko, ana, ha? Tingalig, maunay sila! Unsay maunay lang ka. Uy, Jennifer, kung dunay tao nga musuway sa pagpagkikontray ka na ko, ako'y maluoy. Maluoy nga naman. Tungod kay samara nga nangita sila sa ilang kamatayon. Langga. Magpili lang sila. Asa may ilang gusto. Purgatorio o impyerno. We. Mao ka na. Ay pagwiwi diha. Sorry. Busa ayaw patakagyawit, ha? Kay wag ka masayod sa imong ipanulti. Nabalaka man lang gud ko lang gagud kay amigo baya na nimo tingalig maamong ka. Why mangahas ni ana, Jennifer? Wa! Basta ha, kay di baya gid ko gusto nga dunay daotang mahapen nimo. Mahapin. Galit siya. Di lagi na mahitabo na ko. Dili! Sige. Kay ako tong tan-awon ang gihatod sa imong batas ha nga listahan sa mga musalmot sa Games of the Warrior. Lakaw. Pagdali. Pero lang ka, 8 ka entry ang dawaton no. 8 ra. Knockout system. Ang 8 magpares. Drawn by lot. Pinagi sa numero. Magnumero 1
hangtod sa 4. 1, 2, 3, 4. Ang 8 mo bunot. Kinsa tong makakuha og pulos number 1, mao'y magsangka. Sa ato pa, ang numero nga himuoy. Gikan sa 1 hangtod sa 4. Okay. Tagurha ka na numero. 2 ka 1, 2 ka 2, 2 ka 3, o 2 ka 4. Pabunuton ang mga instante. Ang pulos number 1 mo'y magsangka. Ang pulos number 2 mo'y magsangka. Ang pulos number 3 mo'y magsangka. O ang numero 4 mao sa'y magsangka. Okay. Gets ko na. Ang mahibilin nga 4, magsangka yapon. O ang pulos mananaog, mao'y magsangka. Ang 2 nga pilde, mao'y magsangka for 3rd. Okay lang ka. Ay kabala ka, ana. Nay maghandol, ana. Okay. Igo ra kong magdawat sa lista sa mo apil. Bay, mihon ang mata din eh. Mulahos ko sa lubong sa kong anak, bay. Oh, kuyugan ti ka. Salamat, bay. Hata na lahos ta. Di may nga pasagdan ti ka. Migo ko ta. Salamat. Pero ayaw lang. Diretsyon lang sa bay. Ha? Ano na usap mo imong nauna? Kuyugan ti ka. Uban na dito sa Cherry Palihog. Pwedyan ko. May mo ba? Okay kayo. Pero ay ko basula ko sa may tabo, ha? Ang sibot mo ipasabot ba? Ha? Unsa? Ako am ko kinang imong pa ba nastirin ako. Pero may uban ana. Ay ko basula ko sa may tabo, ha? May tabo nga unsa? Basi madibilop niya na nako. Wala. Unsa? Nya matakli din ako iyang pagbati. Sa? Ako lang isulti nimo. Di man ta pareha sa uban nga amigo, unayon lang po butong asawa. Inumdumi bay. Nga nakakutlo na ko kinabuhi. Unsa to? Nakakutlo na ko kinabuhi sa mga taong nagtingasan. Ano to? Kung dili ko gustong maapil ka. Pero kung gusto ka, sige, buhata. Pero ayaw kong basula. Nahulmigason ng imong baog ilong. Saan? Dechiri. Mugag kahoy. Nunga sana. Nga naman. Jim kag mugag kahoy. Nya. Tanaw na ko mga kahuyab. Malubason kay na. Usik ang oras, Kukoy. At sa paigamit nimo. Nagko na masol nimo na day. Usa ni sa matang sa akong ensayo, Kukoy. Para sa akong pag-apil sa Games of Warrior. Budayin ka? Way makapaguna ko, Kukoy. Kaya gusto ko makakita na pud sa dakway ni Karido. Dechiri. Dili sa. Kalimti sa na. Dali be. Nga unta. Dali sa. Pay ko makaon. Dali sa. Sama, Kukoy. Kaon sa ba? Dali sa. Dali na. Ako ba ibabantay ni Bajang kunin mo? Ansa? Dali sa. Nga unta. Ako gipabantayan? Oo. Ano na? Nga unta. Mura kita kasawag bana ini sa. Ansa, Kukoy? Mura kita kasawag bana ba? Nga unta. Dali sa. Kaya magpangaon, naman sa ko'y gidang ice cream. Ngaon sa kita to, ice cream. Ngaon wala kita para kasawa ni sa. Kukoy.
Nibusog ka na eh. Salamat, Kukoy. Ikaw ka ice cream sa? Nay, mga nga ko be. Kaya mong ikaw na, para pahog na nga rin. Ihog sa kong baba. Paghilom ra, Kukoy. Muro kita ba nag-asawa niya sa? Hilom mo eh. No? Di naman di pugikan. Gikan ko sa derby. Champion si Garrido. Huwag nanapit kito siya nga. Patuon tas ilang compound. Ato siyang compound. Sa iyang birthday. Karong Domingo. Na akong nagkakilingawan dito. Lakip na katong Games of the Warrior. Sa mga babae. Sa mga babae lang. Huwag doon na sa ikuan. Special quorum. Doon ay tari sa pipila ka mga inilang puntos tari. Dili na kinalang imbitahon pa ko, Kukoy. Ha? Kaya nagpadaan ako sa akong entry. Musalmot ko. Tinood yung ka na eh? Muapid ka? Wa ako magtiyaw, Kukoy. O, si Django. Asa na siya? Ito siya. May duaw sa lubong ni Inday Fatima. Anak, Inday Fatima, ni ako, niduaw na sab kanimo. Gihimo kong tanan. Aron katagan og hustisya. Ang imong ginangatan o sa imong nanay, Cherry. Ubay-ubay na ang kinabuhi nga natapos sa akong mga kamot. Dili ginoon ko gusto nga mahitabo kini. Dili. Gipuy-an ko ang kalibutan uban sa hingpit nga pagkambing. Nga dili ko makasaghit o makagaras sa panit sa akong isig katao. Apan tinuod gidi ay ang panultiyon na kung dili ikaw ang makasa, ikaw ang hisadan. Kung kamatayon man ang akong sangkuan, ining akong pagpangapkap sa hustisya sa inyong gidangatan, anak. Dili ko igsapayan. Base na lang magmalinaw na ang imong kalag, anak. O ang nahitabo sa inyong nanay, Cherry. Gani sa pagkakaroon, walay pagsalig ang imong inahan nga kanako. Matod pa niya nga usa ako ka inutil. Tungod kay wa gyud ko makapanalipod kaniya. Gisumbong ko kini pag-usap kanimo, anak. Tungod kay gisakitan ko. Dili usab ako makabasol kaniya. Tungod sa dako niyang kasuko o kay ubos. Nga milampos pa ang mga salbahis sa pagbuhat o dautan nga duka niya. Di ka ba mo apila ng Games of the Warrior? Sa may ako kadlo ka na, Kukoy. Hoy, kutudo mo na! Mas madiskusya ka! Kukoy, Diskusya ka! Saan naman lang, ha? Saan naman lang? kung madisgrasya man, gusto lang ko nga diretsyo na lang, Kukoy. Kanang patay yun. Sa? Nga naman? Ay, pangandiana, saan ka? Amaman giti ka, Kamu nagutag ba nag-asawa? Kukoy, Ay, pangandi ka matayon. Dire sa ba? magtarong na, Kukoy. Di ko gusto ng mga hindi ka kamatayon, day. Para magkita na kami sa akong gikamingawan nga anak si Inday Fatima. Dechire, si Day Fatima, tuan sa langit. Una, hindi lahin siya kalibutan ron. Nasayod ko, Kukoy. Ug nasayod sa ka. Unsa na ko kapinangga ang akong anak. Ay, uy, bugtong ito yung anak ko. Natural, pinangga ito ni mo. O, Kukoy. Maragiti kag-asawa no. Hilom ragod anak, Kukoy. Ay, basta kay pugganti ka. Pero mo apel ko. Okay, Di ko papugong, Kukoy. Ug labaw sa tanan. Gusto na kong makita pag-usap si Carito. Saan naman? Gimingaw ko niya. Dechire. Sa mga panghitabo karon, Kukoy. Dari mo nga ni. Nagkatuol ang akong pagtuo.
nga sigarilyo may kalambigitan sa mga paghitabo sa among kinabuhi ko. Tay! Ato na ko, anak. Wala ko'y kalibutan nga nagdagom. Mabasa ning imong lubong, anak. Mangita ko akong ikatabong nimo. Wa mo ulit si Django. Oo, pagod. Sigado na, humol yun ron. Baka da, tsiri. Pirmi magulaanan sa badyang ko. Kung kinahibaw siya nga, ikaw, nawad na kagpagsalig niya. Hindi natin maghisgot pa, anak. Kuan manggod, kuan manggod, kuan manggod. Musamot lang akong bationg kayo ubos. Ah. Kung maghisgot ka pa, anak. Da, tsiri. Langga si Draco. Siya nang naabot nga naglupos sa uwain. May kiniyari siya. Langga ni Alan siya padong din Palayo, Jennifer. Dito ka sa imong lawak. Oh, yes, langga. Nga naman sigarilyo. Di kit siya usakay gusto nga makadungog ko sa ilang panagsultihan. Unsay imong itaho kanako, Draco? Bad news, agaw. Unsay bad news? Ang atong laing trabante. Nga si Amang. Ngano si Amang? Yatap na. Unsa? Yatap? Patay? Nakita ang patay si Amang. Ug kinsay nagpatay? Wa may bawi. Balhibo sa ilong! Ganong naingon, ana? Unsang pagkapataya? Dipusil? Ilunggab? Ha? Namatay sa bunog. Unsay namatay sa bunog? May nakita dito nga doon ay kuno'y kahoy nga gamit sa pagpatay. Di bunal-bunalan. Nabuak ang ug gisudlot ang mata. Agawd. Pirmi na lang ingon, ani. Pila na kang trabahanti na to. Ang naalaot. Pila na! Ubay-ubay na, agawd. Ug nganong nahitabo kini. Balhibo sa ilong. Blanco girmi agawd. Wa mi kasayuran kinsang naghimo diri. Ug dili pa lang sa dugay. Ang usa sa atong kauban. Gipatay sab. Kisay nagpatay. Wa gyapon mahibaw eh. Ug niya pa sa picture sa messenger. Ang dagway sa atong kauban. Pakita ko. Niya, tanawa. Unong na. Basa na kayo ang lubong sa akong anak. Unong na. Anak. Hapit na. Hapit na ako masumpad ang mga panghitabo kanimo. Ug sa imong inahan. Tabangi lang si tatay. Apa? Ayaw pasagdi si tatay. Nabalaga ko agaw. Unsay imong gikabalakyan? Nakailad mo ang tao nga napatay ka rin. Unsa? Mao ka na.
Kung ganun nakasulti ka na. Simple. Tungod ni picture sa messenger nga nadawat nimo. Ug ang cellphone sa tao nga atong kauban nga gipatay mo gigamit. Draco. Nga ibaw siya. Nga suod mong higala ni atong namatay. Draco. Kung nainom ko. Misulti ka ko nga ang nagpatay ni atong miambos kang Mr. Tik-Tik-Q. Di ba? Mao ang gingalan og Lone Ranger. Tungod kay mao kanay sulti ni atong kauban nga. Nga mo'y nanguo kanina. Ugani, nisibat siya. Tungod kay itawgan siya na ng gingalan og Lone Ranger. Ug giila siya nga mao'y pango. Kung mao ka na. Wana. Klaro kayo. Nga nagtipi ka niya. Mao ka tong nagpaila nga Lone Ranger. Draco. Pusa, magbantay ka agaw. Ayaw pagkumpiyansa kay tingay. Ang sunod mo na ikaw. Dili nga na mahitabo. Dili, Draco. Nakasabot ka. Kinang ako. Angay kang managana. Magandam ka. Mando ko kanimo. Susiya. Panitian tanan. Katong mga tao nga nirebilde. Ilabi na sa pagdana ko sa senda. Kung kinsa kato sila. Doon natay listahan nga doon mga misupak. Medyo misukol. Pero kadaganan kanila milayas na. Basinong dibalik. Kung makita ninyo. Pika pa. Ug tadas akong atubangan. Kung basig sila ang nagpaka-Lone Ranger. Kinsa sila? Katong mga biribil. Doon ay gingalag wakin. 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 Doon ay Binsot. Binsot. Carlito. Carlito. Ryuji. Ryuji. Juanito. Juanito. Pika pa sila kung imong makita. Arreglado agaw. Nahasul ako. Nahasul ko sa gipanulti ni Draco. May message. Gikan yapon kini sa cellphone sa namatay kong kauban. Kinsay nagupot diri. Basahon ko. Garido. Hinay-hinay nang nahipos ang mga tao nga sakop sa Scorpion Gang. Mimbro ka ba ni ini? O ikaw ang pango? Oh! Balhibos ilong! Kinsa ka nagaraho? Tawagan ko gani, be. May untag magpaila ka. Aron sa ingon. Matibway ang tanan. Kampoy ni mo. Kung ikaw may nagpatay sa kong kauban. Kalitse! Wapaniring! Ana, ni magtinga. Kinsa ka ning karaho? Hello. Garido. Uy, balhibos ilong! Kinsa ni? Tubagal nga ako kitext ni mo. Miyembro ka ba? O ikaw ang pango sa Scorpion Gang? Wa ko mahibaw si panulti mo! Siguro ang gawa kang mahibaw. Kay tingalig, magpasol ka lang. Kahilas man mo. Kinsa ka ba, ha? Murag ikaw pa'y unang tao nga nakasulti og sama ni anak diri kanako. Basin o magbasol ka. Uy, kanahan! Kalabong sa balhibos imong ilong! Si kinsa ka ba? Ha? Pagpaila ko no. Ganong nagsamo ka man kanako. Nag-usi ka sa kong panahon. Gisuta ko lang. Para dili ko masayop sa pagpaningil.
Paningil? Unsay? Maningil ka? Doon ako'y utang nimo? Doon na ba? Balhibos ilong! Ako lang gisuta sa akong listahan. Basin og number 1 ka sa akong listahan. Unsang listahan na? Ha? Basin og listahanas ng utang nimo? Unsa man? Turko ka? Sa dilang garido. Dili ka magkamuangkon nga miyembro ka or pangu ka ba sa Scorpion Gang. Di lang ko mamugos. Kinsa ka ba? Kinsa ka bang karahana ka? Wa ka ba matinga? Yung kining cellphone nga akong gigamit. Cellphone kini sa imong amigo nga ipatay. Unsa? Magbantay ka, Garrido. Kay hapit na mubalik. Unsa? Kinsay hapit ang mubalik? Mubalik na si Jesu Kristo. Aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Balhibos ilong! Kung si kinsa ka man, kung wa kay laing buhat, ayaw pangamong, nagsamo ka lang, nag-usik ka lang sa kong oras. Nasayop ka. Tungod kay nagkahulugan kini o kinabuhi ang akong gibuhat. Ha? Kahilas ni mo? Dili kini paghinilas ang ako. Tungod kay sultihan tika. Hapit na mo iway ang dag-om sa kadautan. Ug hapit na mo sigak ang kahayag sa katarong. Unsa? Uy, kanahan! Unsa man ka, ha? Liminister ka? Ha? Ug kun mo sigak na ang kahayag sa katarong, ang mga dautan, purilon. Balhibos ilong! Kinsa kalit, ha? Ha? Nga naman naghasol ka man? Adios, Garrido. Bye. Hello? Hello? Hello, oy! Huh! Balhibos ilong? Kinsa siya? Ug ganong mauto mga pulo nga iyang gipabati na ko. Buiset! Buiset! Langga! Langga! Naunsa ka? Agaya-iya ka lang, gisapot ko! Hala, kisapot ka? Nga nang kisapot man ka? Kung mailhan ko siya, kung mailhan ko lang, ibton kong iyang dila, ug akong isumsum. Oh, ayaw lang ka. Ako na maimong pulutan o guay lain. Kinsa ba siya lang ka? Ay, napangutan na! Buisit! Nagtuo kong lapad to kabaga, magkalagot! Wa gyud siya mo angkon nga membro siya. Sa dilang Garrido, sa umabot ng mga adlaw, mahibaw-an ako. Kinsa ang pangu sa Scorpion Gang. Mula ako sa kusabay. Draco, unsa tong iyong gisulti? Mao ka na kung dinon ka ni mo daw. Ngangay kang mapantay, kay katong nagpatay sa atong kauban, nagkaidato ni mo. Kay gisindan ko kag picture pinaagi sa messenger. Sa dagway sa gipatay, di ba? Oo, Draco. Musa nga ikang magpanon, magpantay ka. Kay di lang ni mo mahibawan. Basit mo kalitlag to nga. Tiran ka, patay ka, patay. Awa ko mo kumpiyansa, Draco, eh. Si kanunay nagbantay ko. Ug may mga bodyguard ko. Angay yun, na di ka maglakaw-lakaw nga mag-inusara. Ay kung mag-inusara ka, lagmit, muhaba ka, naway kinabuhi. Baya ni mo, imo ginay kong ipapatay ka na hana ka. Dili man sa
sa imo nagkaon. Kinahanglan magpantay ka. Magpantay ka! Pero kung magpakita sa nako, dili siya magmahay. Nasuluyo ni mo! Bangag! Bangag sa ilong, maya, malhibos ilong. Ano ba? Anino? Imo man kong ipakalitan. Iyon, ana, ilang alerto ka. Makitaan ko lang ng ganahan. Tagod-taguron ko siya sa mga bala sa kong armas o sa mga armas sa kong mga bodyguard. Desiree, yan na sa bedyan ko. Yan na siya. Diya ka una ko, Koy. Oh, asa ka man. Nga nando sa bedyan ko, asa mo ka, ha? Di ko gusto magigsultig taong inutil. Desiree, si bedyan ko? Taong inutil? Mau na yung sulti, pay kukoy. Lisod sa mamaka ko. Sabton ko lang siya, kukoy. Makasabot ra siya. Kunaan ko sa ba sa kamatayon. Bedyan ko. Dito ko sa akong anak. Sa iyang lubong. Ug dito. Gipahungaw ko niya. Nagpatabang ko niya. Ngatagan pa ko kaligon. Aron matuman ko ang akong tinguha. Nagkatagan ng hustisya ang ilang gidanatan. Lakip nga gisumbog ko kaniya. Ang walay mayong pagtagad sa inahan. Tiri ka na ako. Unya ba yung masugot ka? Nga maapil si Cherry sa Games of the Warrior? Nga, buhaton, himuon, atol sa birthday ni Garrido? Suwayan kong panghangyo kaniya. Nadili siya mo apil niya na. Pasagdi lang ko. Mag-ihay tag-couch atong lungag sa kamatayon tiyang ko. Cherry. Ay ako pugni. Naguna-una lang ko. Kung unsay mahimong dangatan o niya nimo. Ay nagkaragana na apa tiyang ko. Dili mo angay hatagan og bili ang babae. Nga dili mo na angay ikapasikarpo. Nasayop ka. Tungod kay ikaw paghihapon ang nilasa kong kasing-kasing. Giluod ko, Django. Cherry. Ayan nalagog ang amin, ha? Tuhod kinasayod ko. Nga ilahom sa imong kasing-kasing. Gihugawan ka na nako. Tuhod kay biktima na ko sa laing lalaki. Diya ka na. Cherry. Kung nasayod ka pa lang, kung unsay akong gipati, dili ka lang makasabot ka na ako. May patigbabaw lang ang imong dakong kay ubos. Ngawa ko makapanlipod mo ni atong higayon. Natilukos ka sa scorpion kang. Dili ka makapugon ako, Django! Kinahalang ika pa ni mouse ko ang akong gidangotan! Kung kining ako pagkabuhaton, mahugman ako sa alaot, ikalipay ko na lang usap. O nga magkita na kami si Inday Fatima! Unsa na, Jennifer? Hindi na ang listahan sa buot mosalmot sa Games of the Warrior. Aha. Kinsa ang mosalmot? Anati, ana, oh. Naay mga hulagway. Di laki pang akong picture di aside. Kinsa magkana sila, ha? Tanawan lang. Basta walo ni sila kabuok. Lakip na ko.
Ikyara ang ilang mga dagway. Sa ilang mga picture sa luyo nga bahin, mao ang ilang mga pangan, oh. Gusto kong mutanaw. Kadiyot, ha? Uy, murag tambo ka tanaw na mong picture na. Dili lang ka, oy. Sige, hikyara. Paabot lang ka, ay. Baya. Kamangangilad og baya, kamangilad bag mga naong ining uban. Nakauna sa kalangga. Kangilad yun, kangilad. Awa lang ga, ingon ka, tambukon ko, tanawa na gud na o, nahikiyad naman na. Uy. Ako ray sexy o gwapa diha lang ga. Ganiha manggod tambok-tambok tanaw. Pero kiron nga gihikyad. Uy, kasiksi og kagwapa. Thank Kalamurok you, sa imong langga. aping. Kalamurok sa imong aping. Oh, Pero yun na. Kinsa, kining usa. Uy, nagmaskara man lagi ni. Kasi panganan ni niya. Naadiha, basaha sa luyo. Aha. The Black Flower. O lang ka, the black flower. Kinsa kini siya? Oh, mailhan na nato panahon sa Games of the Warriors. Uy, ang cellphone. Uy, si Agaw Garrido. Hello, Agaw. Akong ipakuha nimo ang invitation, ha? Para sa akong birthday. Para kaninyo ni Django, ni Cherry, o kanimo, Kukoy. Mao ba, Agaw? Kuha karon dayon. Bye. Uy, invitation? Badya ko! Dili! Ngano? Ipagkuha ni Agaw Garrido ang invitation sa iyang birthday. Para nimo, kanay Cherry, o para nako. Siya man, tambong ka? Ha? Badyang ko? Mutambong ko. Okay, bay. Unya, ipagkuha man niya karon. Asa ni mo kuha? Ako tawagan karon kung asa na kukuha. Labing maayo. Pagimita ko sa iyong motorsiklo, be. Magagamit ka. Uy, si Dechiri, oh. Niya siya paingon din, oh. Dechiri, ay. Hindutag, Dechiri, be, ha? Oh. Dechiri! Ano? Gipaningot kag maayo. Gipaningot ka dili pa man patay. Uy, Pero kung patay na, wala singot ka mo agas. Ante kalain na. Biyan tao na mo, mag-ilis pa ko. Day, kining ka ng minasa. Doon na invitation si Garrido para sa iyang birthday. Ipagkuha ang iyang invitation. Kamundwa si Badyango, magidapit. Ayun na pa hibawa ang tambong ko. Dili na kinahanglan. Di na kinahanglan kuhaan pa ko ng invitation. Kuan, basi gitingob lang ang invitation inyong duha ka nga ni Badyango, Mr. and Mrs. Django ug Cherry Nazareno. Ngano na hibaw kang ipakuha? Nanawag si Garrido nako. Ipagkuha ang invitation ninyo. Lakip ni sang ako, naam gigo. Ayun na lang ipabutang akong pangan. Ug labaw sa tanan. Ayaw ipabutang nga Mr. and Mrs. Django and Cherry Nazareno. Ngayon nga naman eh. Aron dili masayod ang uban nga asawa ko ni Django Nazareno. Hala, Badyango. Cherry. Ayun na lang lagi. Di ko gustong mauwawan kay Django. Nga mahibaw ang mga tao nga imo kong asawa. Nga biktima ko sa rape. Hala. Cherry. Palag lang ko, boy. Pero, tuwa magid ko. Participant man ko. Natural na to ako. Siguro ka, Cherry? Labaw pa sa siguro kukuy na unsa ka pa. Ay lang ko pabuhatig invitation, ha? Total, apil man ko. Pero, ay lang pagkarpar nga apil ko. May bawon, gapon kay apil man ka na may yung pangan dito. Wa ang akong pangan. Apil magka ka. Napil ko. Pero wa ko magdasa kong pangan ug apelyido. Tuwad kay dili ko gustong mauwawan ka, Django. Og unsay pangan ngay mong gida. The Black Flower. Black flower. Langga, busy
busy na kaayo ang imong mga tao sa pag-anda para sa imong birthday, ugma. Nahibaw ko. Dako di ay kaayo ning hikaya langga. Every year kini, Jennifer, ha? O, ready na ang imong boxing ring. Ug ingon man ang raydahan para sa special quorum nimo sa tari. Labing bayo. Ug mga lawa, 500 ka mga tao, ang hatagan ako og tag sa kasakong bugas. Ha? Oo. Kadaghan man. O ingon ko ana, 500 ka tao, 500 yun. Ingon ko ana kay galanti, Jennifer. Gawa sa mga bugas, doon na pa ko'y panghatag ng mga dagkong chocolates alang sa mga kabataan. 700 ka mga bata ang akong hatagan. 700 No, yunan ko ni mo, baya. Unya, ang senior citizen, doon ay 200 ka akong hatagan og reading glasses. Wow! Unsa man na, ha? 200. Kaabtik mo gayod. Ug doon ay mga 20 ka buok wheelchair para sa mga inutil. Hala ka, grabe. 20 pesos. 20 pesos ang 20 ka buok. Gusto kong malipay sila. Atul sa akong adlaw na tauhan. Uy, kadiyot ha? Kadiyot, Jennifer. Si Draco. Hello, Draco. O, unsa naman? Ha? Unsa? Daan na kay gina? Nga imong gidudahan? Imong gidudahan nga maoy nagtakuban og Lone Ranger? Balhibus ilong? Okay. Sige! Magpaabot ko, Draco! Asa ta? Ato ni Karido. Ha? Di nilang ta? Nga naman pa atoon man ka. Dila sabi. Nayabag naman ka. Oy. Kada ko ninyong compound sa? Oh, Kukoy. Karon pa di ka makasudin ni. Karong pagyod. Dako kaayo ni Kukoy. 1 hectare good ni. Bitaw no. Karon na to, be. Be, dila sabi. Ano nga? Oy. Tistingan na itong dila. Hoy, isumpon ti ka ni Garido, ha? Yaon sa man. Yan sa man. Kiningkuhan ba? Gusto ko. Hoy! Ayay, Sana! pulutan sa ta. Ha, pulutan? Pakito na to si pulutan ko si dila. Pakito. Andila. Kini. Okay. Buwang! Ay. Asas. Ang balhibus ilong Abta na ni... naon ta. Langga kay si Kukoy man ay gusto dyan siya pulutan, langga. Ay, dili ba ako lisod ang yun? Ay, pusa ng dila mo. Naghipos naman. Dali na, Kukoy, dali na. Santa. Gusto na kag pulutan, ha, Kukoy? Santa na santa bagida. Gusto kag pulutan, do? Oo, unta. Kanang aana ang ginapulutan. Be. Ako ra ang dunay pulutan, Kukoy. Aday. Oh. Hindi mo kong pili. Dila niyo, be. Dila. Guards, ikaw naman na himo niyang pulutan, guards. Di ko mamili. May magkuhan ta pulutan. May magnatay interest lain. Nangyagit ka. Mga guards. Be, agaon. Dila niyo, be. Ay, kapadol. Ay, kapadol. Mutan ako. Asa na invitation, ha? Di ana. Ako nang gianda. Ambe. Yung lakal ko. Uy. Dali. Nasuko ka. Wow. Suko nga agahan ko ka. Para kaninyong tulo kini, ha? Di. Tagsag yung mong tulo ini. Very good. Uy. Okay. Pero Sa bang ihapak mo mga akong... bilib ko naman agahan. Ako bilib. Kaya gini mong, bilib ba gina ko ni mo, ayuha gini mong susunod. Nagpangumo ka man. Usa man, ha? Kagaksunon ko ni mo, kay pus. Adi ay. Pero, agahan, dili makatabaw si Cherry. Teddy bear ko kay na. Teddy bear ko nung kagahan. Kinsa. Wag ko nung kag teddy bear. Ikaw mo gingnan. Kamu duha, bawat mo. Ay, lalisa. Ay, kanimo. Di makatabaw si Cherry. Gano man? Kanam no, saman. Unsa man? Di makatabaw si Cherry. Di kagadungog. Di kasabot. Di saman. Kukoy. Saan? Ni akirabas akong compound. Bitayon ti karon. Expression mo na.
Unsang tao kay? Baya ni mo. Na? Yan ang invitation ko, Koy. Ame! Oy! Salamat agaon! Bilib ba? Madayon ang special koro mugma. Ha? Madayon! Ay, like so kung unsang tao. Ready na ang redahan. Ready na tanan! Pwede makatanaw agaon. Isuroy tika. Sa palibot ko, isuroy tika. Ay, Kana- ka-sweet Bida. langga. Kana, okay, tana. Bida, saman. Unsay unsa man? Jen, Ah, kuyog ko lang ga. Kuyog ko. Dali, kuyog. Dila say. langga, dila ko na langga. Ihatag na ako langga. Kabuang. Dirikoy. Ay, dila ni mo ba? Dila ni mo. Giguro yung po mo agaon. Dali, muhirit pa yung ka. Tara. Ay. Ugma, mao na ang Games of the Warriors. Jerry. Nidol man ka. Pero pasigig sukmag arang dili mantig managang. Ansa? Muapil ka man gyud kahaog man. Pues testingan na to. Kung kaya mo ba? Ose kaya mo ba? Sparring ta. Ansa? Sparring ta. Porma. Unsa pigi paabot mo? Porma. Okay. Hamag. Atak. Ayaw patakot ka, mag. Ayaw itugot. Ang imong opinyon. Ikaw mo'y diyado. Django! Usab. Atak. Ang akong giikot mo. Mao ang 5 points. Sakit ba? Okay na! Pero, ako ang muatak nimo. Ako na saan! Ako na saan! Sorry. Nakusog na ko. Ako na saan? Sorry. Uy, kaso! Oh, nga naman ka. Kinahanglan bang irisgo nimo ang imong kaugalingon? Ang imong kinabuhi? Wa na risgo ang akong kinabuhi, Django. Jenny, Yan o. Doon na pa mo ko'y angay kawidan, ha? Wa naman tingali. Jerry. Gusbata ko, Django. Ipamahala ko na kining akong kinabuhi. Niya pa ko nga nagkinahanglan nimo. Hinaya o papas ang imong panginahanglan ka na ko, Django. Jerry. Kaya kung pirmi ko mong pabation yan, masamot lang kasakit ang akong bation. Tungkol kay... Dili na ko angay pa kanimo. Gidawat ko ang tanan, Jerry. Tulad bisan pa man sa nita mo. Wa ka na makaunsanay sa akong pagmahal niyo. Igo na. Igo na, Django. Ako'y mauos akong kagalingon, Django. Nga pangkaon pa ko ang tao, luyos sa nahitabo ka na ako. Tungkol kay para na ako. Wa nagipili kining akong kinabuhi. Tungkol kay gusbat na ko. Ikunis-kunis lang ako
akong kadungganan sa mga mananap. Sa mga scorpion ka. Makaluluoy ka lang. O kining ako pagabuhaton. Mao ang pamasing nga. Hikaplagan ko ang tao. Ug ang mga tao nga naghimo ka na akong alawat. Ni ako nga naglihok. Ug ayaw ka pa na ka. Nagkaduol na ang kasulparan sa mga naito. O gipangandoy ko. Nga makaambit sa kasulbaran sa nahitabo dyan ko. Pasad di ko nga mag-inusara. Lihok imo. Kay mo lihok sa kong ako. Cherry! Madayon gi imong special kuro magaon? Madayon, Kukoy. Dayon di ay ha? No? Dayon di ay ha? Oh. Sis kay biya ni. Saan? Ha? Oh, sis saan? Nangagit ka? Wa, uy! Mahagin mo ekspresyon na siya. Bawang niya nangutaan na ako. Pilam kayo mga apil sa special kurum. Pinsa, pilam! Matra. Puro mag-iso kay tunada. Ako ito ng ekspresyon sila. Maunta ni ako tunada. Adi ay. Pilaman! Baya! Nasulo ka? Wow, uy, maugin akong ekspresyon lagi. Adi ay. Ano mo na? Ubay-ubay ka na sila, Kukoy. Nga ako mga bisita. Mga 50 katao. Yati ra. Sa ato pa mga 25 kasultada. Maingon-ingon na na. Depende ka na kung... Yan. Depende ka na kung... Ganahan. May mo pang punan. Kay madaman sila og reserbang mga manok. Ilang, tarungan ko tubag. Very good. Og kanang games of the warrior nimo. Sa na? Sa tumong ana, ha? Si tumong ana. Ayo isikit imong naong. Puro magkaglas ko kung buang ka. Paghinay to gusto Ay, di mo balhibos ilong ni. Lain kay gusto ning gitay ta. Iduol gid to para kadungog ka hinay pagkasulti ba. Unsa may tumong ana, ha? Maria, mura magkagmuhaw ka ni mala ka. Ang akong tumong ana. Mao nga makapangita ko og potensyal nga mga babae. Nga antigong manalipod sa ilang kaugalingon. Tanong nga gid. Kay gusto nako nga maingganyo ang kababayenan. Kana tubag Nga magkat-on sila sa self-defense. Kana tubag yung tarong. Ano sa ingon ana, ha? Kung simbakudo na tao nga mag-abusar kanila, nga gustong mupahimo sa ilang pagkababae, mantigo silang manalipod silang kaugalingon. Na, muna tubag akong paabot. Yeah. Sa ato pa, di ka gustong abusahan ang mga babae, ha? Oh, gibangga-bangga ba ko nimo? Usa man? Ha? Ngagit ka buwang ka? In taon agaw, inuunsam ni siya. Kaya nimo. Yes, mao gyud kanay Sensitive labing bagay ko, sensitive. kontra nako. Kanang mga tao nga mag-abusar sa mga babae. Kontra ko kayo na. Mga ba? Ha? Di ba? Sus lani agin mo. Sus lani agin Saman? mo. Butlang. Saman? Ha? Saman? Usa? Saman? Nangumo ka man! Magigaway ka! Dili in taon. Uy, nga ano ko ito magigaway. Nikilig lang ko sa imong giingon nga. Kilig ka? Kunta ni mo mga tao nga mag-abusar sa kababayan. Kikig ayuhagin mo. Nagpangumo na sa... Diba, premiuhan, ayuhagin ng premiuhan. Usa lagi! Di kilid, dikilid. Kilig ka rin. Usa man! Premiuhan ba, dili? Agis kilid. Ha? Nanay premio yung kiskilit? Ako, pakpak ko ni mo. Pakpak ko. Pakpak ka pakpak sad, apil. Ha? Pakpakan ka na ako. Ay, Ano ni pakpak mago? Ka-animal yun mo. pakpak ilang tao, ikaw pa, nga para imo na. Ay! Asan to sinipiragaon, ha? Nangahambog mo to, doon na siya ipakita. Magpaabot ka lang. Arita dire. Dapit sa ring sa mga babae nga himuan sa Games of the Warrior. Okay, tara. Dali na! Muadto ta sa boxing ring! Pagdali! Ninduto sa yung boxing ring ni mo agawon sa?
Di ko magpakauaw. Kinahanglan nga nindot yun. Tungod kay daghan kong mga bisita. Daghan kong mga bisita. Naa pa magyani si Dr. Jeffrey Ibunis. Na? Akong suod nga bigo higala. Na, day. Oo. Siya O, si- doon na pagani, Arnel Boris. na. Oh, Doon na siya magpustaan na yan. Ha? Mo ba? Oh. Ah. Yes. Murag hapon ni manok nga derby ba? Doon na magpustaan eh. Kaya kanang mga entrante, doon na sad na yung mga manager. Oh, si Robin Suki biapil na. Oh, Robin Suki ba? Oo. Banang normal. Oh, hila. Na kayo. Diha magyani si Ang Muanhi magyani si Dr. Go. Mo ba? Oh. Pilay pusta. O si Dr. Aura Go. Muanhi Oh, usab. Rizal, pilay pusta. Naay mo pusta og tag 50,000. 100,000. Uy, kadakogan! Masidor, ibo ka na! Mura magkang nasuko. Oh, klaro. Pwede gyapon. Pero doon ay usa ka entrante nga Y manager. Akin sa managaon? Kining ginganlan og Black Flower. Uha? Mao kana si Black Flower. Uha? Baya mo rabi kag bata. Uha ka pa diha. Kulitan. Black Flower. Mo na diha Y manager pero ni-submit sayang entry. Ako lay manager na. Ha? Unsa? Ikaw ang mag-manager? Unya? Baya ni mo do, asa magag-ipusta niya na? Ha? Ako'y bahala. May mong muabay ka. Ha? Unsa? Sabi na ko mo, uha ka. Lagi! Ngano? Kaila di kayo ng Black Flower? Ilailahon pa na ko. Tunto. Baya ni mo, Nga saman. pagkabalhibus ilong mo do. Nga saman. Siya saman? Expression. Huwag man di ka makaila. Kano mo patuga-tuga ka mag-manager na niya? Para kalingawan lang good. Di ba? Saman. Asa malagi kang ipusta? Ako'y bahala. Lagi sus kagini mo. Ngita ko. O, ha? Oh, ha. Okay. Ikaw mag-igo. Ay, Sige. 10 - 50,000 ang pusta. ake, mingita ko. Ngita ka day, ha? Ngita tayo sugod eh. Irog dia. Ngita ta. Uy! Uy! Ala, uy! Oh, nga naman, Kukoy. Nasiga man na imong mga mata. Uy, si Jennifer ni? Uy, baya, no? Nga ano lagi? Butang taklaan sa? Usay taklan! Huwag sa butakla. Ay. Ano ba? Buang. Yamat ko na niya. Ang dami, napao. Ay, liliyan na to. Oo. Migo? Iyang attire, mura mag... Members ninja? Makakita karon sa iyang abilidad. Uy, may kaobang lalaki. Uy, maskuladong lawas. Sila karon ang mag-sparring. Sparring? Jennifer! Yes, langga! Diri lang ka, diri. Alright! Sugdi na! O, lagi! Saka na ka mo sa ring! Pagdali! O, lagi! Uy! Yamat na po din eh. Tanawa. Nisaka na sila sa ring. Bida. Ano saman? Ha? O saman? Usay saman! Kamao na sinipera saan, ha? Kamao ba na? Kamao sa din na, ha? Kabawa lagi! Makita mo rin iyang abilidad. Uy! Ngiga! Yamat rigod! Suk magpatid! Uy! Kaayaw ko na lang niya! Tanawa pag-ayo. Ha? Kung magsilbi ba unya ang imong manageran nga Black Flower. Bato kang Jennifer. Yamat ra? Ngiga! Ala! Lawa to'y dagan nanda! Ngiga Jennifer, kimbuting lubot kapag ikaw ay kimbuting lubot! Kulatadong lalaki! Buang lubot, may ibatayan mo. Tanawa! Huwag daganan ang lalaki. Bato kang Jennifer. Up! May pagkay mulihay! Ngiga, dangog kayo! Up! Hopo! Tira! Parang pak! Ayay! Ngiga! Nakita mo na? Ngiga. Ha, Kukoy? Okay,
Peligro. Maayo kimig awas ni Perda. Ang lubot niya, kimbot kayo mo kiniglihay niya. Ayaw lagi na pantayang lubot. Ay! Di lang siya na ikutops pulutan. Maayo magkikaway. Jennifer! Sakto na ka na, ha? Mapiang unya imong dila. Enough na. Tampil pa. O saman, Kukoy. Wanto na ka? Saman. Muli ka na. Oh, ato na ko. Kukoy! Saman. Kukoy, unsa man? Kabaw. Saman. Unsay, nakita ni mo sa akong abilidad. Isip mo apil sa Games of the Warriors? Bilib ko nimo. Kaya sigurado na kami champion, Jennifer. Thank you so much. Be, pulutan be. Uy! Dila. Buang! Nga kabaya! Nanong midiwalwal ka man sa Jennifer! Gusto man siya lang ga. Buang! Di ko musugot! Bisag kinsan nyo. Pagawas dila, bisag kinsan. Buang! Jennifer! Si Kukoy! Kini si Kukoy! Kining kulukoy na ko. Mo manager ni Black Flower! Unsa? Oh, mao pa. Oh, ako, Jennifer. Sultihin na si Black Flower, ha? Kung pananglit, ako siyang makasangka. Pasurindira na lang na siya. Kay siguro gyud nga lupigon ako siya o balian ko siya. Oh, ha? Mauna ko, Koy. Oh, ha? Kailagaan ang Black Flower di ay? Oh, ha? Wa, pa ko kaila. Unya. Pero ingo mas agaw gerido nga, why manager na Black Flower? Manang, ako na lang. Mao pa. Okay, go ahead. Pero ingna na siya ha, kung kami ang magsangka, pasurindira na lang siyang daan. Okay, sultihan ako. Okay, Koy. Ay na si kuha-uha niya. Magkalagaw ka na. Okay, andun ako ha? Pero saman, palakto lang ko ni mga gaon? Ha? Nagsakay ka man ka. Sakay. Nagsakay ko motorsiklo, saman. Ha? Saman? Unya? Asa pa may gusto ni mo? Grabe. Why paggasolina diya? Tuntong Kukoy. Yan, kamay. Dahil usa ka libo. Ay, lamat. Lamat agaon. Imo na ka na. Salamat kayo. Salamat kayo. Ew, kalerki. Maunay mag-manager. Unya mangayo para gasolina. Dagham, tag-amo. Ako ni bala. Salamat kayo, agaon, ha? Lain nga 11 minus. Paminaw pa kayo. Ano man? 11 minus, 50,000 ba ang pustada? Ako yung mangita. Para ni Black Flower. Ako. Okay. Lagaw na. Sige, ato na ko, ha? Gagawin, ha? Salamat kaya. Hindi lang sabi. Buang, ayaw. Jennifer. Ay, kala. Lagaw na, Kukoy. Ato ko, Jennifer. Ato na ko. Balhibos, ilong. Ato sa ko. Kukoy, bye. Pulutan, be. Buang. Ayaw lagi, lagaw na. Pa. Balhibos, ilong. Si Cherry. Nagsige og alsa sa duha ka sako nga gisudlan og bato para sa riprap nga gihimo. Cherry. Pusto na ka na. Ipaningot ka nagmayo. Kaya ko pa, Django. Determinado gyud siya. Oh. Si Kukoy. Niabot na siya. Ay, naku, agawanan to sunon. Napay mga gwardya. Upat na kabuk ang gwardya. Siyay. North, south, west, ug east. Dato pa. Amihanan, habagatan, kasadpan ug silangan. Mao ba? Oo. Nindot kayo. Rudahan sa manok, murag rudahan sa manok. Nindot kayo. Doon naman sa special kurum. Ug ang boxing ring para sa Games of the Warriors. Ready na sad. Di ay ba? Pero, badya ko, ang nabalak, ko, mo si The Cherry. Ngano?
Ako ba, nga tingalig, mag-abot sila to Jennifer. Kinsang Jennifer? Katugong katipo ni Garrido. Oh, kay nga no? Apil masab sa game sa Black Warrior. Nan karon, nakita man ako. Nakita nga unsa? Nan karon, pagkangilngil ka magkikaway. Unsa? Nan karon, murag ninja. Ha? Nakita gid ako. Nag-expiring lalaki. Bunogas lalaki eh. Pwede ka nan. Mao ba? Nan karon, muna ako nabalakan. Unya, ang mong sangka, doon na di pustaanay. Labing minus ko no 50,000. 50,000? Sige, magkagsuna mo. Huwag kakabati sa kong ipanulti. Sige, magkagsuna-suna. Oo, 50,000. Ah, di na lang tanang sugal. Oh, pero ako'y may pasalig. Nga ako'y mangitag bupusta kang black flower. Asa mo ka mangita? Naam ko di kang kaila nga amo na kusbuangan. Mo'y akong papustahon. Ay, ayaw na lang. Pilde pa lang. Iya. Maamong na Ay, sila. kabalaka. Andan sila ng sugala, ala. Andan sila ng sugal. Oh, pustam ka silang manok. Nga wasa magkailag sa tegiya. Hindi, di sila kailas manok sad. Kokoy. Ako mo discourage ko rin mo, ana. Pero, ikaw may mangita, bahala ka na. Basta ako, di lang ko anang sugal. Basta ako'y bahala. Ayaw kong kabalak Django. Kung anong dili. Kung ako'y maalaot, away swerte. Mayo ko nung makig-away kitong Jennifer. Wa ko malisang kung kaming duha ang mag-aabot. Sure. O tanahon talang ang resulta. Kung kinsa ang mudaog na mo. Sure. Ako yung kuwigta. Asa ta? Mangita ko magkapusta kang daychiri. Asa man? Basta lagi kuyugi lang ko. Oh, sige. Kuyugan tika. Okay. Okay, dinig ka lang ha. Unsa man ni dapita? Nga din ang nagklase-klaseng sugal. Na billiard, na hantak, na poker, na sa itong its. Mao ba? Ni asa din tanang hustler. Hustler sa sugal. Mao ba? Pasugalon ka. Pagkatapos na, kung makita lang daghang kag kwarta, libutan ka sa mga maro. Kay naganan. Labi na sa baraha, tong its, asigurado gid. Pasmo ka na. Napay, nahitabo nga, kanitang doon mo gawas nga, magunit ang kutsilyo, magadugo kuno ay. Unya, naimudagan nga, magadugo sad. Kay kuno, gidunggab. Pero gutoy sa mad god, ano lang kuno, mudagan tong, katong bagong nag-apil sugal. Unya, ang kwarta, tikyaw na. Di ay ba? Unya na may mo pusta. Yata. May kay braha. Ngilngi kis braha. Mga ugo. Sino ungo? Ungo ni ungo. Ay, asam ka. Yay. Muli nakudo. Kaya nila. Ay, pamiliti diha. Ay. Kagaitaong kudo. Nga naman. Hurot ang akong kwarta do. Ha? Hurot sa unsa? Nahurot sa tong its. Bangas ka. Ako bilin ako. Uy. Unya. Ipapalit na naman na akong tambal sa akong asawa. Uy, ati na. Di ka ikay masakiton, no? Palit kang tabalik mo sa amor, ikay may masakiton. Nangyapil mo taong ka? Namasin lang ko do. Pero napildi man. Inoo ko yung taon. Pilay-pildi ni mo? Napildi nga akong 2,000. Dahil kung ihatag ni mo, Manoy. Dahil usa ka gatos. Ana. Salamat ang Lipaya. sige, alin ako do. Salamat.
Nilipayas sa gatos, wagi alog din siyang 2,000. Tiguan siya, pero biktima na to. kusog kay siyang mudaga, no? Ang kusog mo dagan tiguan nga, ay, ilad-ilad to niya. Mga marunong, usatos mga marunong. Pero nabiktima to. Kaluoy tao niya. Naluoy eh. Nga to. O tao to sila, patay na to. Tapos to sila, may kinlakaw siya. Basta kiking napita, wala gipuy anis ng mga maro. Mao gyud. Kato siya. Luya kay tingog, kusog mudagan. Sige. Dayon na bay. Diri lang ko. Diyan ka? Alis ko. Diyan ay gigirog diya ha. May balik na ko kanang ibarugan mo maorgid gyapon na mo. Lapas kay kagamay istoryata. Oh. Basin og. Kakita na ko diri akong mga amo. Oh, sige, sige. Ya? Ay gigirog. Di lagi. Diri ra ko. Dapit ang sukaran. Niya din yung mga maro. Posible. Niya usab din ang miyembro sa Scorpion Gang. Excited ni ko lang nga mo abot ang adlaw sa kunatawan. Ingon man sad ko lang ka. Og ipakita ang husto mong abilidad, ha? Tungod kay mupusta ko nimo, Jennifer. Makasalig ka lang ga. Wa, yung magtuo. Nga may talent ka ba nga sama na? Mao pa? Oh, mauna. Ug mo na'y akong ikapaniguro nimo. Nga gawas nga himuon ko nimong pulutan. Makapanalipod usab ko nimo sa higayon nga dunay mga has. Pagkaras sa imong panit lang ga. Mau ba, Jennifer? Yes lang ka, guys. Okay, pulutan. Iniwalwal pag-ayo. Si bisan kinsang ako ikaabot. Silang ako pag-isipon nga miyembro sa Scorpion Gang. Nagpahimos ka na ko! Tabuang nga karoon pagkabaypaw nga kinindapita. Kinindapita nga sugalan. Ang tagiya di ini. Mausigarito. Ay. Tighana dahil gaway sa negosyo ining garido. Gawas sa siyang asinda. Niya pa niyang bay pasugalan. Tora. Torang lain akong amo eh. Si Mr. Chong. Tuulo na ko. Usan is mga pag-usakop sa Cackers Association. Mga pilay sa derby. Na ato'y dagang nagsukal. Mag-obserbar lang ko sa palibot. Sorry, children. Tong it's ko. Pass your papers. Kanang tawana. Mo'y nagsigi o panaog. Sukad sa ako nakita. Swerte ka o tikas. Obserbahan ako. Maro kining tawhana. Wa kabantay ang iyang mga kontra. Nga nipunit siya og baraha sa tunga. Sorry. Tung it's na. Bira na ang tunga. Sorry. Pass your papers. Kuhaon ko na ang tunga gagasado. Birahon ko na. Alagog kabot. Ito pa sa kutsilyo. Kinsang. May paskin nga imong gigulitan. Lone Ranger. Dahil mo na lang!
Ang mga tikasan, dili angin mo sanay ani kalibutan. Gipatay ko no. Tubo ang agod. Mao itong butol ako na pati. Bimutan ako bi. Nanay pa doon ni blakingan ko ni ron. Basta di mo sulting tarong. Kaya taban, ha? Nga naman mo. Unsa man tabo? Ha? May gipatay rin. Ha? Gipatay. May giwa blaki dugay sulti na. Kisa may gipatay. Si, ano ba? Si Basyo Tikasan gipatay. Kisa ni patay. Si Lone Ranger. Usan? Amo nakita. Usi. Lone Ranger? Amo nakita siyang full face nga helmet. May gisuwat nga Brown Ranger. Ano ba? Si Batmegi, piligro kayo. Mapagan na ta. Managan kami ha. Managan kami. Ang agod. Si Lone Ranger. Si Pajangko. Okay. Inumin na yung fruit juice, Jennifer. Fruit juice. Aron sa ingon, basko ka alang sumabot ninyong torneo, ha? Yes, laga. Salamat, ha? Kinahanglan nga budaw ka, ha? Dili, mahitabo nga mapildi ko, langga. Good. Ipakita ang sakto mong abilidad. Nakita ni mo nga dili lang kay kutobra sa pulutan si Jennifer, kundi kapahimuslan pa ni mo isip imong warrior. Maunay gusto ko ni mo, Jennifer. Pulutan. May nanawag ni mo langga. Si Draco, gini. Hello, Draco. Agaon, karido. Bad news. Unsay bad news? Usa si mong tirador sa sugalan. Ilabi na sa para. Tiklo na. Unsay tiklo na? Nadakpan? Kung nadakpan man, na'y problema. Lugaton lang na to. Simple ka na nga problema, Draco. Dili tiklo tungod kay gidakop. Kung dili tiklo kay gipusil patay. Unsay? Gipusil patay. Si Basyo Tikasan. Kinsay nagpusil? Kinsa? Ang nagpusil, mao ang gingalan og Lone Ranger. Lone Ranger na sad? Bao ka na. Balhibos ilong! Pagkalabong! Kinsa magyugha na siya? Kinsa na siya? Kayo ko pagutan na. Buang. Mangita ko pagi. Sultihan ako ng akong mga sangga sa kapulisan. Kaya kinahanglan nga mailhan kining nagpagka-Lone Ranger. Gamiton ko ang akong ligon nga koleksyon. Gasto ko. Andam kong muhatag og premyo. Katong taong nga makatudlo. Og makaila kung kinsa kini si Lone Ranger. Muhatag kag premyo alam. Oo! Para masulbad og mailhan ko kining nagpakahiro nga Lone Ranger. Balhibo silo. Kalitse. Ayaw magsunod-sunod ako. Ha? Ako ng pong. Ayaw kong palaguta. Kugmo sa ilong. Buang palabuan sa nimo. Hal. Sorry, agaw. Diin ka na nahitabo, ha? Diin. Dito siya na andyan na sugalan. Karoon tayo na. Buwan ako. Magsusi ko. Bye. Balhibos ilong. Hito. Naunsa di ay langga. Ngayong isikit ay mong naam. Naunsa di ay Kapag kung ngayong pulutan, ayaw kipagsikit. May gipatay na usab. Huwag ang nagpatay. Moong ginganlan og Lone Ranger. Lone Ranger? Kinsay gipatay? May gawas sa dila mo. Ipusan dila mo. Ang usasa kong mga tirador sa sugal. Ayaw kumpiyansa langga. Kaya tingalig ikaw ang isunod. Usa! Balhibos ilong! Dili ka na makitabo, Jennifer! Dili! Maopitaw nga dili ikaangan mo kumpiyansa. Kay kuyaw kayo panahon na. Kusog kaayo ang patay, di pa? Wa kumahadlo ka ng patay! Bisan unsang orasa. Paabuto na ko ang gusto mo patay na ko. O dili ba? Akong ipaniguro ka ni mo, Jennifer. Nga tungtungan sa mga lagong ang iyang ilong. Langga!
sa pagpadagan lang ka. Ngunit nandiya pa kayo. Kung mahimo, maluparon pa na ko ning motorsiklo. Lupad! Sige, ganahan ko lang ka! Ibaw kang daan nga usag ko ka-rider, di ba? Sige! Ay, ganahan ko! Sige pa lang ka! Bakusgi pa! May kay na-distansya na ta. Tugan ni ko. Unsa pagkahitabo abay dyan ko? Ang unsa? Katugi ko nila nga Bastio Tikasan. Oh. Ang mga tikasan, dili angay padaghanon sa kalibutan. Aw, no, unsad? Pulusway daganan niya mga kontra. Tungod kay pagkaabdi ko kamot. Dili gini mo mainan. Kung may baraha nga gipunit sa tunga. Marunong. Medyan ko. Gipaningaw tago ng uban. Tungod kay ilang gituhuan, nga di malas lang ilang baraha. Doon na pa'y tiguang gani nga nahutdan. Bisan pamiliti, wa na. Urot na. Tungod sa samang sugal. Unya, wa kay namatikdan, wa ka namatikdan la. Wa man tingali. Sigurado ka? Nga naman di ay. Pasi namatikdan. Unsay problema? Ang ako lang ba? Nga tingalig, dunay nakapantay nimo. O nakakita nimo. Pagkapiligro. Kung ano nakasulti ka man yan. Basta niya kung ang mga galamay atong tawhan na tabangan ka, patyon ka. Kung ila kong mapatay, saon ko man. Way swerte. Mao sa noon. Badyang ko. Uy. May motorsiklo nagpaingon din eh. Pagkarido ka to. Siya to? Big bike? Tana, sundan na to. Ano naman? Basta lang. Kuyog lang, kuyog. Okay, tana. Gusto naman tingali kini akong gisulob. Nag-short ko og maong. Naka-rubber shoes. Og nakaw. Og nag-sunglasses. Magpahangin ko. Mudagan ko paingon sa bukid. Paingon dito sa cacao plantation sa Hacienda Miranda. Huwag sa akong pag-jogging. Basin og makaplagan ko pa. Huwag akong ikatagbo ang membro sa Scorpion Camp. Na adi ay siya paingon sa gipatay nga sugarol. Obay, ug naay mga pulis. Dinilang ta. Niduol na si Garrido. Niduol siya sa nagtapok ng mga tao. Doon ay mga pulis. Maniita. Ayaw ka mo kahadlok na mo testigo sa nitabo. Ayaw ka mo kakuyaw-kuyaw niya. Sulti ko ninyo. Kinsay ka na si Lone Ranger. Ug niya ang mga pulis. Dali. Dili angay nga mo. Naunsa ba? Dili mo angay nga magkuyaw-kuyaw. Di mo angay madlok. Butan niya ko kante. Watag ko og tunga sa milyon ka pesos. Basta dunay magkatudlo
ug makaila kang Lone Ranger. Tungas milyon, sir. Himoon ko pang 1 million pesos. Ang magkasumbong, magkatudlo, kinsa si Lone Ranger. Yes! 1 million. Milyon? Ang akong ipremyo. Aron mailhan kinsa kini si Lone Ranger. Naghimo og krimen dinhi sa atong dapit. Tinood na, sir. Tabangan ta ang kapulisan. Aron masulbad ang mga panghitabo. Nakuha ng 1 million, sir, oy. Ayaw kayo na da. Mutabang mi. Kana. Muna'y labing importante, ha? Bitaw. Magtinabangay kita. Aron sa ingon, masakpa na to ka ng salbahis nga Lone Ranger. Tabangan ta pagsulbad ang kapulisan. Bukan, magod, sir. Anikas, magutos basyo. Mau bitaw, gipangan lang to basyo tikasan. Kinanikas, magod. Bisa na. Kung nagkasa man ang tao, dili maayo nga kumkumo ng balaod. Ipagi na tos proseso. Wa kay katungod, nga mukutlo sa kinabuhi, nga gilalang sa Ginoo. Sakto sa ka, sir. Ang Ginoo lamang ang may katungod nga mobawi sa kinabuhi. Tungod kay siya ang naglalang kanato. Pues, siya ra usab ang may katungod niini. Dili ba, Chip? Oh, tinood ka na. Tabangan na to ang kapulisan! Nakadungog ka, Betsi ko. Nakadungog ka. 1 million ang ganti. Muna premium ihatag ni Garrido. Mailahan lang madakpan Lone Ranger. Dili ta makapugong niya. Believe kayo mga pulis niyo. Pasag dili siya may kukoy. Muna nga ayaw yung kumpiyansa. Kung itugod sa kagayunan mo, ngaila kong mailan, makuha ko nila nga wa na'y kinabuhi. Oh, may jangkong. Alang niya. Upas premium nga imong ihatag. OMG! 1 million pesos! Ako ka ng kagustuhan, Jennifer. Unya mo hatag ka anang kantidara lang ga? Tanawa, nagtabisay na sa imong dina. Niday, pusay. Nagtabisay akong dilaw, ang akong laway lang ga. Lakip ng laway mo. Muhatag ko sa maong kantidad. Yes, ganong dili, ha? Maka-afford ko. Hala nyo, kaano gun sa money? Dili ko managana. Sa paggasto sa akong sapi, Jennifer. Inabi na sa tao nga maghatag og hulga sa akong kinabuhi. Langga, before anything else, batarungasad na o pronounce akong name, oy. Dili man na Jennifer. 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 No, that's Jennifer. Basta Jennifer, maunan na. Kabatigid pa minaw langga, oy. Kanang langga, lain pa'y ato langga ba? Sa ato pa langga, nahadlok yun ka ng Lone Ranger? Usa nahadlok, ha? Ayaw ka Never suko. nga nahadlok si Garrido, Jennifer. Jennifer. Tungod kay dinhi sa ibabaw sa yuta. Wa pa mataw sa kalibutan ang tao nga akong gikadlukan. Langga, asa man ta? Anong ni amanta dinhi? Doon lang ko'y hapiton, Jennifer. Paabot ka na. Okay. Paabuta ko diri, Jennifer. Yes, langga. Gagaw na. Kinsa iyang hapiton dinhi di ay? Agaon, miyapit ka lagi.
Tungod sa importanteng katuyuan, palhibos ilong. Unsa ka na, agaw? Kinahanglan nga imo kining buhaton. Unsa ka na, agaw? Aron mo samot ang tinguha sa mga pulis. Nga madakpan ka na si Lone Ranger. Paghimog daghang krimen, din magtakuban ka nga si Lone Ranger. Kug mo sa ilong. Oh, gipalabuan sa mo. Manulis ka, ha? Ugod yan. Unya, patiya ang imong biktima. Atuloy sa dungkan. Mo kanay buhat, ha? Aron mo alsa ang mga tao ug maningkamot pag-ayo ang kapulisan. Nga mailhan ug madakpan ka ng nagtakuban nga Lone Ranger. Kung mo gray gusto ni mo, huwag problema, agaw. Buhata ka na sa labing daling panahon. O, agaw. Sige, ato na ko. Gusto ko og dali nga resulta. Twe, magalaong ka, agaw. Niya, imong allowance, 50,000. Salamat, agaw. Pero gusto ko nga limpyo ang pagkabuhat. Ariglado. Jennifer, Oh, adto na ta. Pronounce my name properly lagi. Jennifer. Tama, adto na ta. Yes, nagpaabot ko ganina ra lang ga. Oops. Angkas na, Jennifer. O lang ka. Okay. Wa masugat na to si Cherry. Milakaw tingali. Atong susihon. Oh, ba dyan ko? Wag yun. Wag yun si Cherry ba dyan ko? Ihatake na sa ko niya o kapalaka. Ba dyan ko? Tawagan ko siya. Oh, may bawo ka kung asa siya. Sa yung tinguha, dako kong supak. Pero nagtuman gid siya siyang gusto. Di na gid siya mapatuon ako kay Kokoy. Sabtala na. Kung kay hangtod karon, dili pa gid madawat ang masakit nga kamatuoran. Kung doon na may gisakitan, labaw na ko, Kokoy. Dili siya magkontak. Akong mando kalimang. No, Drago. Pawiks. Oh. Ikaw ang magpaka Lone Ranger. Oh. Uy, ako. Dili ka? Oh. Ihatag ko kining 5,000 sa lain. Ayaw lang. Nanginanglan kay kuha na ganon. Ibaw ko. No, ano mo di? Ay, padi. Ambi. Kaya mo lihok. Kana, mo di gusto ko, Pawiks. Maghimo kag milagro. Mangawat ka, manulis ka, manglugos ka, pero magpaila ka, nga si Lone Ranger. Okay. Karoon na yun. Ambi ko ng 5,000. Pero, sakto kus karga. Ay, kabala ka. Oh. Punan ba? Di ang 5,000. Good. Kini. Sige, arinig ko. Bara kong dako. Drago! Arinig ko! Padayon, Pawiks. Maro man ni... Ganun nga ko magyod ang muhimo sa sugo ni Garido. Namatay lang masugo.
Nganong mangunay pamanggyon ako. Madisgrasya pa lang ako. Nihatag ko 5,000. Ganansya pa ako. Napakoy 45,000. Maro, mani. Hapit akong moabot sa imabang nga bahin. Padayon pa ko sa pag-checking. Sakto na kong karga. Panahon na. Nga tumanon ko ang sugo ni Draco. Maragondisyon ko na. Aha. Nay, naglakaw nga tao. May kuyog ka bata. Ay, ako helmet. Doon na ko nila. Hoy! Ikaw! Ano? Ako, si Lone Ranger! Ila! Nga nang imong ipasila kong lolo. Nga naman! Unsa may sas kong lolo? Lone Ranger! Unsa man kahaang sunod nga mahitabo. Mga kaigsunan, sundan nyo sa pagpaminaw lain pang mga sumpay ng sugilanon Lone Ranger. Sugilanon nga sinawato gubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring, Randy Lacorda Tayad. Audio editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Lacorda. Dalit karato sa RMN Drama. Huwag nito listeners, dito maglangan na humanam dahil. Sa guwapat ka-edit, advance mo na yun, manak yung tahay, napaminaw na ninyo. Huwag mo ito mga listeners, salamat kayo, yun, balik ko na po, salamat kayo, advance, ugba naman yun, Merry Christmas sa itong tanan. Advance, Happy New Year mga listeners, ang pinyong makanunay mga listeners, God bless us all.